kaning mga pulong ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo, mga tulokibon matod pa sa Cebuano nga termino, tulokibon, tugkaronon kayo ba? Ingon siya, mas maayog yung mubiya ko ninyo. Murabag pagaingnon nga mas maayog yung mamatay ko. Kamo mga ginikanan, moingon mo sa inyo mga anak, mas maayog yun nga mamatay mi. Mana mo? Dili no? Amo na, kaya di man mo Kristo. Di sa ko makaingon, isi Paris Priest, mas maayog yung mamatay ko para mabulahan mo dinhing. Diba? Tulog karon kay na ingon si Jesus, mas maayog yung biyaan tamo niya. To think ha, tulo pa lang sila katuig nga nagkuyog-kuyog. Niya na pa sila sa sinugdanan sa ilang organisasyon. Niya moingon dayon si Jesus, mas maayog yung mubiya ko ninyo. Mo na siya ay mystery of God's presence. Ang misteryo ba sa presensya sa Ginoo? Kay kita God, nagtuo manggod ta nga inig kamatay sa tao, wa na, human na. Wa na siya. Mo narong daghan kaayo nga namatyan og mga mahal sa kinabuhi, labi na gyud close kay nila, di ka move on. Kay ilang paminaw, wa na. Di ba? Ending na, nahanaw na, napag-iuban mo ingon, gibawi na ang hinuwaman nga kinabuhi. Gapataka na lang kita giyaw-yaw. Nga naman, kay wa man tay pagtuo. O wa tay pagtuo, di kita kasabot aning gisulti ni Kristo nga mas makaayo kung mubiya siya or mas makaayo kung mamatay ta. Kung buutan gani ka nga tao, kamatay gidayon. Adi mo mo to. Basta buutan ka, kamatay dayon. Nga naman, mas dako kag mahimo kung patay na ka para sa kaayuhan sa imong mahal sa kinabuhi kaysa buhi ka. Apantan, buutan ka nga inahan, ya mamatay ka. Unsa may imong iampo? Adto naman kas atubangas Ginoo. Unsa may imong iampo sa Ginoo? Para sa kadautan sa imong anak o kaayuhan? Para sa kaayuhan. Di magsige jud kag ampo didto. Unya ang gaho mas Ginoo ga kontrol diri sa kalibutan. Di musod to ang iyang grasya sa imong anak. Pero buhi ka, magampo ka sa Ginoo nga mabuutan imong anak. Uy, nadugay maguli. Giingnan man imong ayaw panguyab. Uy, naamay gaagbay-agbay. Makasabaan imo. Kay buhi man ka. Pero tuwa ka sa langit, nakikita kang giagbay-agbayan. Mingon ra ka nga, Lord, palambua ang ilang gugma. Kaya di naman masukanon ang mga taong tuas langit. Wa naman na sila kasuko. Di mo gustong malangit. Perfect na mga tong virtues dito. So di na ka masuko. Kita kas imong anak nga nagsuyop, di na ka masuko. Igo na lang kang maluoy. Pero ani ka dinhi, buhi ka, matamparusan gini mo. Wa pay siguro mapatyan pa kag unay sa imong anak kay na bad trip. Tinood. Akan ni mga hubad lang ni ba nga sinugarol. Pero mo ay nahitabo ni Kristo, ingon siya, inigsakan ako, akong ipadala ninyo ang manlalaban. Unsa man ang manlalaban? Tig panalipod, tig atiman, tig dipinsa nato. Nya kinsa man na? Ang Espiritu Santo. Nya unsa may mabuhat sa Espiritu Santo? Ang matag usa ka magtotoo himuon niyang Kristo. Nindot kayo no? Kay kung si Kristo magpabilin, mura ra gyapon siya og kanabang magbalantes karnero nga naguna nya gasunod ang mga karnero. Siya rang usa mo isintro, pero inigabot sa Espiritu Santo sama atong Pentecostes, silang tanan nga didto sod sa lawak pagkunsad sa Espiritu Santo nangahimo silang Kristo silang tanan. Lingian na imong tupad. Lingian ba? Pangutan ako no, na gusto kang mahimong Kristo. Na. O mahimong yawa. Sige, na. Kanindot anang mahimot ang Kristo
Og maunay epekto pagkamatay ni Kristo, pagsakas langit, naada yung tay 7 sacraments. Kanang 7 sacraments nga itong ipamutang niya, baptism, hangto dire sa matrimony, maunay makapahimo natong Kristo. Kristo ba din sa kalibutan? Dili Kristos buwangan, Kristo sa kalibutan. Kinsa man as Kristo? Manluluwas. Mahimo sa tang mga manluluwas. Muna si San Vicente Ferrer nahimong manluluwas. Dili tungod kay siya mo'y Ginoo, instrumentos kaluwasan. Tanawa diri sa unang pagbasa. Unsa may nahitabo sa unang pagbasa? Naminamos drama dito. Oh, wagi naminaw. Unsa may nahitabo be? Kisa may starring sa first reading. See? Taka yan. San Pablo og si Silas, sila mo starring. Nyaon sa may ilang role, gilatigo, gitabangag latos, gigisi pang sinina, gipang latos, portig yung bunuga. Nya gipriso pag yun, giakuban pag yung sa to kahoy ang mga tiil og kamot, kadinahan pag yung maayo, portig yung luuya. Lapdos tingin ito dito sa prisuhan, bagi ana nga to, di nakaliho kay giakuban ang tiil o ang kamot. Pero unsa may batasan ni Pablo og ni Silas, nireklamo, nasuko, nagmahay, liwat yung Kristo paglansang sa cross, nga way kasuko, way yaw-yaw, way pagmahay. Unsa may gibuhat, nag-awit hinuon og mga salmo, nag-awit og mga pagdahig sa Ginoo. Maka-imagine ka ana nga si San Pablo porting isuga ani, banggiita ning manlulutos, di ka na mo reklamo nga nakondisyon na ng sukol, nakondisyon na siya pagpatay og tao, pagpatay og kaaway, nya karon gilatos, gilapdos kadto, gikadinahan, nag-awit na og pagdaig, naliwat ni Kristo. Kana batasan pala na, oy pagsigi nilag awit, nilinog ang prisuhan. Unsay resulta? Nangatangtang ang mga kadina, tangtang pang tanang kandado. Unsa man na? Gahom. Oh, nahimo na sang gamhanan. Sus, ang gwardiya maghikog na unta kay abinyag ng lakaw ng tanan kay kanabi ang mga piniriso, maablihan lang na gamay, blusot man gidayon na. Di maghikog na ta siya kay siya may mahimong accountable. Oy, giingnan lang San Pablo, Brad, ay paghikog Brad, di araming tanan. Wa mi manglakaw kay ang pagkaabli sa kandado og sa mga higot namo, wa ni magpasabot nga mulayas mi. Kung dili nangatangtang ang gapos sa sala, ang gapos sa sala. Kay kanang sala maigsuon, gapos ka na. Oh, di mo mo to? Oh, sige, ingna na imong tupad. Daghan ka gapos. Di gani mo tubag, nagapos na na. Ina, daghan ka ro gapos. Gapos man na, kadina man na, padlak man ang sala, prisuhan man ang sala. Mao tong pagkatangtang nas tanang mga kadina og mga kandado, wa sila manglakaw kay nga naman og manglakaw silang di mananghid sa gwardiya, sala man na. Nya din naman sila gustong magpakasala. Bisag ablihan patanan, asa na mulakaw, mananghid gid na kay maghuwat pa na sila court order. Mao man ay proper. Dito bita sa una di ako prisuhan, mao na gani ini ang kana ganing gospel, moingon dayon ko og ablihan ni ron tanan dinhing mga kandado, unya mulakaw ang tanang gwardiya kay mag-snacks adtos SM City mag-snacks. Ato pa mo dangat pa nag mga 3 ka oras una mabalik diri. Unsay inyong buhaton? Abli na ang tanan. Ingon sa Padre sa wala na ko. Maghuwat ka mo, nga mauli sila. Nakusos, mga naong ninyo, sumura tingali mo mga baka nga naablihas turil, maglumba siguro mo gawas anang pultahan. Nakubulahan tong maghuwat. Maghuwat inigabot sa gwardiya, kay mananghid pa siya og naabay court order. Og why court order? Bisag ilabay pa mos gawas, balik yun mo dining. Pamugos yun mo nga magpapriso, kay wap ay court order.
Ano? Kamo kuno'y mapriso be, imagine na. Kanya maablit na ng pultahan. Ang saban, mo pahimos kag layas o dili? Oy, mga naong ninyo ang butang. Ditso siguro ikias. Uy, pabalikan ta ato. Ikias na ta. Managan. Oy, San Pablo, naghuwat silang tanan. Hastang mga buangon nga mga piniriso, nakat-on sa ilang gikanta-kanta, naminaw man. So nakat-on sad, nga ang Ginoo gid mo isundon. Ang resulta, nagpabunyag. Pagano man tatong gwardya, nagpabunyag siya sa pagtuo nga Kristiyano ug apil pagyud ang tibuok niyang pamilya. Unsa man to? Kaluwasan. So nahimo na si San Pablo nga kamaong muantos, kamaong mulikay og sala, naanay gahom, nakaluwas pagyud og mga kalag. Mao na nga ningos Kristo may giyong muadto ko didto aron nga mabubuan mo sa Espiritu Santo. Sa una bitaw, perti na kong ampo nga si Papa di mamatay, bahala na lang paralyzed. Kay pagsoda ko seminaryo, unom naman siya katuig na paralyzed, half body paralyzed. Nya kini akong maguwang, upat na sad katuig nga paralyzed. Kay awahi manig duha katuig ni Papa sa tulo di ay katuig pagka-paralyzed. So, tulo pa katuig akong maguwang ato, kanis Pedro. Ampo jud kong di mamatay kay malipay jud ko nga si Papa musudong nako kung pananglitan maordinahan ko. Oy, wa kaabot og 3 ka buwan, patay lang dai si Papa. Pero nganoan, kay tungod ni Papa nga namatay, napari ko. Ora gina siya. Kay guwap ato, magsigi kong uli sa amo, kay magsigi man tong atake. Patay bitaw kinsa pay atakihon. Di ba? Wow, karon dagko na kay kog kulikta. Nga naman, pare naman. Sa una, maglisod ko, palit tambal, kanalaga din calci block, lisod kong palit ana. Kanang maintenance ba para high blood ba? Kana inig katuyod aning lawas ani akong igsuon, maingon na sad, maghigda na, naunsa man ka? Di naman ko kabangon, bugat man kayo, akani ospital na sad ni, unsa na sa akong ibayad ani. Sus, na karon ay buhi pa. Naabtan man. Abtan mas kulikta. Bisag asa pa kaibutan. Di dagang kulikta honon. Naapil man ganita din hirap. Karon nanasay gahom ang nanay gahom mo gamay akong tingog ba? Ani akong tingog bati magyug kanis tanan. Kana ganing sa una nga basta di lang ni ma-COVID, hindot siya niya akong tingog, no? Bati man niya akong tingog, dili man ko pang DJ. Kanang atong singer, pang DJ na og tingog. Pero ako, sos, murag yung kanang atong kampanaryo diha nga basag kay tingog. Ambot nga ano na, naguba naman. Oy, donate mo diyan kampana, oy, kanang dagko, nindot og tingog ba? Pang-donate mo ha? Tutok ra ba sa muna ako? Sige, nagreklamo ang atong tigbagting, padiroy, atong kampana ba, atong nailisan. Ako nga naman siya, mura naman naglata, bitaw, nga gidubli. Blank! Ana ba? Pero mau na akong tingog. Pero nga nung gamahanan man, ang ato lang ganing mga slots, katong Hope and Opportunity slots, halina naman ganitag 3,347 ka slots. Kadaghan na. Nyag ingno ni Ronako kaning nahibilin nga 1,653. Og ingno ni Ronako nga di tani paaboton og Mayo 31. Mahitabo ka na. Oy, ug muangkon mo tag na po kabuok wa na urot. Urot ni. Mansad mo iayo sad. Minaw raman mo di man mo madutlag Espiritu Santo. Pero nabi power nga naman ning nanghatag man niya dili pa gid taga dinhi wa man kailan nato unsa ra may ilang nailhan nga ako pare nagmisa ko makita ko sa online mao ra gyud na nya nganong nipiyal man sila gitandog sa Espiritu Santo gihatagag assurance sa Espiritu Santo nya ngano masad nga kursunado masad kong musulti di masad ko mahadlok kay gigiyahan sa ko sa Espiritu Santo unsaon paggamit ang donations. Mao ni ron nga himo na ni dinhi. Hasta guys atong buwak 32 man to ka donors hangtod Disyembre. Naa natay 22 ka donors.
wa mo ka lipay na. Wa man gani gyud mo katampo dinhi pero nanatay 22 ka donors pledge pa ng uban. So ang ato na lang ro problema ang duha ka semana sa Oktubre og ang Nobyembre og Disyembre na lang. Adi di mo anak ganahan. Mao na siyang gitawag og sama na Espiritu Santo, lihok sa Espiritu Santo. Ang pulong mahimong buhi, ang pulong mahimong gamhanan. Kamong mga ginikanan, gamita ragod ninyo ang Espiritu Santo before mo moduol sa inyong anak. Ina ragod nga, Lord, lamdagi ko unsa mang pulo nga akong gamiton para pagduol ani akong anak nga 14 tapulana. Ana, di ba inigsulti nimo nindot ikag pulong, di gyud makapasakit, malipay gyud. Muna diri sa atong unang pagbasa, nangalipay gid silang tanan, bisan pag si San Pablo porting samad-samad nangalipay kay ngano man gasunod sa Espiritu Santo. Sunda ra gud ang imong gusto, sundon sa nako akong gusto, mas stress ta. Kay karon ang imong anak tapulan, unsaon na nimo pagduol? Ibaw mo. Wa, ingnang Espiritu Santo. Ay lang sa kong pangutana, may magnakoy anak. Wa man mo ka, ibaw. Di ba? Wakoy anak ko. Kamu dia, bahala mo dia. Nganong anak-anak mo dia. Pero pangayo sa Espiritu Santo, kanang imong bana nga nangabit. Kung saan na nimo pagduol ang iyang kabit, be. Pangayo sa Espiritu Santo, kay kundi ka mangayo, ang imong dadon sa iyang kabit, yawa yun. Yawa ba? Ikaw, panuwaya ka, ikaw, anak ka, ikaw, bigaon na ka, unsa imo ipangyaw-yaw dito, nya mo, baho sa to nimo, otro sa ka, bati kag naong mo, nagbiyaan ka sa imong bana, waka kahibaw, kanang naong nimo, sos, di makaong iro na pay batasan nimo, buanga kay, magsige na mo kaaway, mo viral mo, pero magdakag Espiritu Santo, oy, nindot kayo, di lang kumusulti, unsay mahitabo, paminawa lang Espiritu Santo, paminawa lang siya, ay pagtuga-tuga diha, og himog imong kaugalingong statement sama ni San Pablo na minaw gipakanta ra sila, kanta sila kinsa gud makakanta nga puno na kaslabod nangahubag pang imong o nangagisi pang imong naong kinsa pa gud makakantag pagdayeg sa Ginoo pero naminaw mas Espiritu Santo mao di ay kay ang ilang awit anha mosud ang gahom anha mosud ang kaluwasan mo na inigadto nimo sa kabit pagkatakanta lang sige katakanta nga walk with faith in your heart and you'll never walk alone. Pero ikaragong usa, galakaw. Ano? Nya mingon to imong ang kabit ba makadungog to akas gawas kasi kagkanta murag nang harana nilang duha ba nya gadug silang duha dito ang imong bana. Kisa maron siya ang ako marong asawa niya paminawag unsa gikanta siya walk with faith man siya nabuang na tingay na. Nga inig-abot na, inig-abli na spultahan. Gadada yon kag mga gikas Jollibee, nga kanang value meal. Nga na, nga mga on dayon mo. Nga magsikag smile. Magsikag ingon, nya, saan mo kanang okay ra mo? Ana, isa, uy, okay ra kayo mi din ni dayo. Enjoy kayo mi. Kaupat na god. Kaupat na gid mi day. Isa no, ako amang gani usa. Pero gidani mo, upat man sad ka value meal. O di, nakaupat sad ka. Upat sa dangi mong kalipay. Man ni ayo. Sige. Ang atong Ginoo si Jesus ning ingon man ni siya sa kay mura man ning pinakalas na ning part sa John chapter 15 nga gospel ningon ni siya nga ako ang punuan sa paras pabilin mo din hinako niya mamunga mo daghan. Pero iyang giwarningan kita nga magpabili niya nga moabot gid ang panahon nga kitang tanan hinginlan gikan sa atong mga nahimutangan iyang gimension sinaguga or sa atong simbahan unya ang magpatay nato ang magdaog-daog nato magtuo nga sila nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Iyan ang gisulti sa wapas siya patya niya sa dihang gipatay siya ang nagpatay niya ang nagdesisyon pagpatay niya mao ang mga pari
o ang mga magtutudlo sa balaod ni Moises, ang mga magtutuo mo'y nagpatay niya. Unsa may ilang hunahuna nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo sa pagpatay nila ni Jesus. Mo na'y pinakalisod kanang imong tupad, basig moabot ang panahon nga mao nay mopatay nimo. Niya nagtuo siya nga nagtuman siya sugo sa Ginoo. Saman, okay ra ninyo na ang inyong kuyog dinhig simba maura say mopatay ninyo? Dili. Adi, di mo liwat sa Ginoo. Mao na magbantay ta ni kay usahay ra ba dayon tag questions Ginoo. Ngano man Lord, wa man ta ko nagbinuang, wa man unta ko nagtinarong man unta ko. Ngano man hinimbahon man unta ni siya. Sige man ta kami man tang kuyuga. Nganong muunay man siya daot nako, nganong iya man kong buko-bukuhon. Nganong siya may mulisod-lisod nako. Iya man yung lisod-lisod ning akong kahimtang. Sige ha man yung paningil aning utang. Hindi man musabot nga naa man ta sa simbahan. Di ba? Naay mga taong yun, ana. Wagi na, nimbam kay tingin uban ron. Ano yun, ana ba? Anong daw kay giyuta. Ang igsuon, sige sag simba. Usa sa igsuon, sige simba. Pero ang usa kay igsuon, hangol kay giyuta. Iyag yung angkunon ang tanan. Ana. Pero naa simbahan, mudunit pa. Usay maka-question ta na, no? Pero part na di ay na sa atong journey padong sa kaluwasan. Nga isalikway gid ta. Muna ningon si Kristo, ako lang mo nang gisultihan ani, haron ini kahitabo na niini, mahinomdo mo, nagiwarningan na tamo. Nindot man gunang ikondisyon na to daan na tong hunahuna. Nya, lingi ako nun ang imong tupad diha. Ug maunay mupatay nimo, okay ra nimo? Okay ra? Sige, ingna siya. Okay ra gyud imo kong patyon. Sige, ingna tupad nimo. Okay ra gyud Kuter. Brad, okay ra gyud kog imo kong patyon. Kay nahibaw di ay ko daan nga padong gid tas langit. Nindot kay ning mo ni isultis mga asawa nga tusbana, no? Mingon ding asawa, dong okay ra jud kog imo kong patyon kay part man di na para malangit ha. Ana, mingon sa nang bana, labaw pa kung okay kun imo kong patyon. Haron sa kumalangit. O di pulos na mo okay nga patyon. Nya karon kinsa na may mopatay ninyo? Wa na mo patay kay pulos naman gustong patyon. Mao na part gihapon ni sa giingon ni Kristo, walay laing dakong gugma nga ikapakita ang usa ka tawo gawas sa pagpakamatay para sa iyang gihigugma. Pasabot kung kitang tanang magtotoo, pulos na ta gustong magpakamatay sa atong isig ka magtotoo, wa nay pinatianay. Pero pulos ganita mulikay sa kamatayon, nya maniguro kita nga di ta mamatay, purting pinatianay. Kay unhan man to nimong buot mo patay nimo. Purting dinautay, purting linibakay. Muna din simbahan, bisag gikan pagsimbahan, wa pa gani ka distansya ko sa kametros gikas pultahan, galinibakay na. Gikan yung nagsimba. Ang pare sad mo pag ipagsuod sa Kristiya, nangasaba na. Yawan on. Di ba? Posible. Nga naman, kay di man gustong magpakamatay. Dili makadawat nga patyon sa konsumisyon. Dili makadawat nga patyon sa kaguol. Mo nang moreklamo. Diri sa atong unang pagbasa, si San Pedro o San Pablo, nagkuan sila, nagsigig lakaw niya, kuyog rasan sila o asa sila pasakon. Kanang kinabuhi nga mura bitagwa na kay balay, sige ra kag lakaw, siglakaw. Unsa man ang kinabuhi tabla ray patay anay. Wa ka kibaw abot unahan patay na ka, wa kay balay, way kwarta. Wa gid sila.
Bisag asa lang sila imbitaron. Pero ang naagid nila, siguro kay gilang gida, ang Ginoo. Sige gyud sangyaw sa Ginoo. So ang pinaka-epektibo na magsasangyaw sa Ginoo, kana yung tao nga mipuyo na sa kinabuhi nga patay na. Kana bang kinabuhi nga wala na kay giangkon nga imo, gawas lang sa pag-ingon iya kos Ginoo, gisugo kos Ginoo. Pero samtang magsige patag pangangkon, ako ning balay, ako ning yuta, ako ning kwarta, dili kay ka-epektibo nga magsasangyaw. Ano day si Lorenzo Ruiz sa iyang pagka-epektibo nga santos, nahimo siyang santos. Wa di siya mo biya siyang balay. Biya. Nya unsa may gisulting Kristo? Biyai ang inyong ginikanan, imong balay, imong uma ana. Nya panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kana mo nindot. Mabita ako, naan lang yun ko sa, sige lang yun kong tanaw ng social media, anak ko ato i-record, aron makalakaw tangadto sa Amerika, ngadto sa Australia. Karon nindot naman kay ato namang gi-high-tech ang panglakaw sa tibuok kalibutan, anha naman ta sa social media. Ni arata dinhi gapundo pero nakabati ro nato ato mga online parishioners sa adto dito sa Dubai, Japan, Germany, ana. So congrats ninyo kay naminaw mo diha. Na dali ra kayo karon maglingkod-lingkod data. Ingon ni kahaya-haya pa dano nya malangit pa katani. Posibleng malangit kung dili mangangkon. Pero sag magsigi sa tagpangangkon, nya maglingkod lang ko sa kumbinto, nya mingon ka ako ning kumbinto, ninduton ko ni akong room, anhi ko dinhi. Total, usal na ko kasulti, mga bot naman ko nga to, US, Australia, Canada, bisag asa, anira ko dinhi, nya mo enjoy ko sa mga donations. Ihaya kinabuhi ano? Impierno sa guana, og mo na akong buhaton. So karon dili lang ko mo himuan ang istoryaha. Mo nang ibalik ra pud na nako dinhi sa atong simbahan tungod kay mao man ay tumong nganong midonate kining atong mga parishioners, nganong nang donate mo. Ana. Ako bitawng kuan katong akong atong special nga sayon ani kanang slot karon nga tag 15,000, 9 pa man to gahapon. Karon abot nag 15. Nya 32 ra man to ka slots, 17 na lang ka slots ang wapamhalin. Paspas halin 15,000 ko na. So kompleto na ang Mayo, ang Hunyo, Septembre. August, kuha nga nalag duha. Kay 5 man ka Domingong August, 3 naman ang August, nya September na ni pledge, murag makompleto na to. Ang July, wagi ni angkon bisag usa. Ngano ka ng July no? Kami sa mga pare, ang amo sang itawag anang July, tingbitay sa iro. Ngano ka na? Tingbitay sa iro ko no, wagi ni angkon. Ang kuyaw ani, ang pare ray makaangkon ani no, donate no. Hurot yung stipend na to. Pero naana klaro kayo nanay mo angkon. Pila rin pagtandog sa Ginoo. Unsa may wisdom nga gitudlo man ni Kristo nga panganda mo kay patyon mo mismo sa inyong isig ka magtotoo. Unsa may wisdom ani? Mao ni ang pag-preserve sa unity sa simbahan. Kana bang dili na ta mo question ngano man nga ang akong kuyog sa pagtuo mao na may mupatay nako. Mismo si Kristo na naigo man ana, si Judas nga iyang kuyog nga iya pag yung pinili mao may miunay pagbudhi niya. Patay gid siya. Nya ang gusto ni Kristo musunod ta niya kay siya man mo ipunuan kita may sanga unsay naagian niya ato sang agian. Nya kamo okay ra na ninyo. Ay na mo pangandoy nga mabuutan imong anak. Pangandoy nga mupatay na nimo aron maliwat ka ni Kristo.
Nya itudlo na sa imong mga anak nga okay ra gyud kayo dai dong inyo kong patyon aron maliwat kong Kristo. Patyon ko ninyo sa konsumisyon. Nya mingom sa na imong mga anak, ngigagod nimo ma. Ikaw ra dai mo gustong maliwat ni Kristo, ika nalay patay nako. Namo. Ana. So di kong patay nyo maliwat kong Judas. Insya kami di mo sa may gustong maliwat ni Judas. Di ba nindot no? Nya mingon din sila kana akong mama no, kana akong papa, sugot ra gyud nag akong patyon. Munang inatiman kay mi, munang kami gusto man sad mi nga maliwat nila, pakamatay sad mi alagad sad. Ana. In short, gusto din ni Kristo ma-preserve ang unity. Kay kanigong unity, part man gud ni siya sa kanang gitawag tong individual decision to remain. Ano bang magpabilin? Kana bitang banag asawa, moingon dayon, pader, unsa pa may rason? Moingon ang asawa ba? Nangabit naman siya. Wa naman ni kapuslanan among pamilya. Kay tuan naman siya siyang kabit gapuyo. Unsa pa may kapuslanan nga niya pa ko sa akong pamilya? Inako, remain. Pabilin. Diha. Kay wa man ka mangabit. Sagdi lang, mobalik raman to. Dang tanto mga 3 ka tuig. Ngadto na sa 10 ka tuig. Nya di gyud mobalik 30 ka tuig. Mabalik gyud na. Labi nagmamatay na, imbitaron man gyud ka ana. Patay ng imong bana day mo ana tong kabit. Mo adto sa kadito, mo serve ka. Ikay angkon lungon ug sa kanini ang nitso. Wag tigom na lang kadaan. Pero sagdi sa to mamatay dayon, maparalyze, iuli mo to. Iuli oy, kana mag-agas ng laway, nya di nakaila nimo. Iuli. Ika na say magsigig limpyo, ingon ni kaliwat kita ning Kristo, limpyuhan taning Judasa ni. Ana. Anya di ka malipay ana. Nga naliwat na kang Kristo, natuman pag yung sogo ni Kristo. Unsa may sogo ni Kristo? Nagmasakiton ako, imo kong gialimahan. Kapag uli sa imong banang gaagas ang laway, si Kristo na. Gigotom ko, imo kong pakaon. Ika na may buuan ang naang para sa iyang NGT nga rin. Pakanon taning Kristohan eh. Hubo ako, imo kong gibistihan. Maghubo magina, imo maginang hubuan. Imo manalimpyuhan siya. Wa na Kristo na sad, imo na sad siyang bistihan. Wa ko'y balay, imo kong gipasulod sa imong balay. Wa na man ay balay, unsa pa may balay giuli mas kabit. Sa pamailain, gisulting Kristo. Sa to'y lain na to. Giuhaw ako, imo kong gipainom. Pirmi ginang uhawon. Mungot man din usay gani, gapas na lang imong ibutang din ni ani. Kay uga na kay din ni ani ba? Kaso si Kristo hapit na gid mamatay. Unya, wadyo kay kasuko. Di malangit ka eh. Man mo kauyon, sige na. Unsay gisaulog ron sa atong katilingban? Mother's Day. Very good. Pakpakan na to mga mothers. Ang labing nindot nga modelo sa paghigugma nga Diyos nun, kanigyong mga inahan. Ngano man, ang ilang gugma ngadtos ilang anak, gikan sa tiyan, hangtod gyud sa katapusan, lawom kaayo. Ang mga inahan ra gyud mao gyoy in general ba? Ang mga inahan mao gyud na sila'y gitawag og andam magpakamatay para sa ilang anak. Sakto ko dili. Pero daghan kay mga inahan karon nga mupatay sa ilang anak sud sa ilang tiyan. Abortion. Daghan kay rong mga inahan nga para nila ang ikatulo, ikaupat, ikalima o sunod pa nga mga anak, wa na'y kapuslanan. Munang butangan na lang nilag kondom, butangag ayude, butangan nilag pills, magpalaygit pag yung uban. Unsa may tawag nato aning mga inahana? Tubag. Uso na kay karon kanang gitawag og no discrimination including gender discrimination. Pero daghan kay mga inahan nga nag-discriminate
sa ilang mga anak, labi na gyud tong ikatulo, ikaupat ngadto padong. Ang una ra yung ikaduha para nila mao'y importanteng mga anak. Ako kanang inigkasal nako dinig nakislonon, ako dayong unang pangutana, pila may gusto ninyong anak? Kasagaran gyud usa, duha. Kanara gyud ila. Inigingon ako, 12 di ay. Uy, padir, uy, ayaw sad padir, uy, pero kan anak. Sa ato pa ang ika-12, way kapuslanan. Discrimination. Nakunya unsaon man ani mog tagaan kas Ginoog 12 ka buk anak, ay palaygit. Sa ato pa, ayaw nagsuod sa akong tiyan. Wa na ko magkinahanglan nimong anaka ka, ka ika-12 na ka, ika-5 na ka, ika-6 na ka. Wa na kay kapuslanan sa akong kinabuhi. Mauni ang mga inahan, nga mga yawanon. So dunay duha ka klase sa inahan, ang Diosnon ug ang yawanon. Duna say duha ka klase sa gugma, ang Diosnon ug ang yawanon. Pero kaning yawanon nga gugma, dili gina siya tinuod nga gugma, gitawag na nato og garbo. Garbo. Pride, the love of self. Mao na ron daghan sa mga inahan, daghang mga amahan nga magsigilag panukhang, magpatukhang sad sige pero di na gustong anak. Mao na siya, makapil man gyud may ana usahay. Oh, mo viral god. Mo viral oy. Ano man kamore ka maong mo tukhang. Pero kamo no magtuosan mong ako nang gibuhat. Oh, basig hapit na. Ang importante kamaotang mahigugma, mauna si Kristo diri nagsigig balik-balik, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Kana mo importante. Yaon sa may gugma ni Kristo para nato, wa siya maingon paghigugma ay mo. Ang sa may isumpay. Sigon sa inyong gusto nga maghigugmaay, gahimog yung standard si Jesus, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. Ngano man kay niingon sa siya diri pag-entrada sa atong ebanghelyo, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. So si Kristo sad nahigugma nato sama sa paghigugma sa amahan ngadto kaniya. Nya kita sa diya sa tanggiingnan, paghigugma ay sad mo sama sa akong paghigugma ninyo. Nya unsa may gugmas Ginoo? Nganhi nato, unsa man gigauna? Kaluwasan, salvation. Ang tinuod nga nahigugma muluwas sa iyang gihigugma. Lingian ang inyong tupad. Sige na. Lingian. Nyaing na siya, andam kong muluwas nimo. Sige, ing na. Sige na. Ang wa mulingi, mga yawanon. Kay ang Ginoo muluwas gina siya. Unya ang nahigugma nga Dios nun muluwas gina. Sige, tagaan ta mog second chance. Sige, lingi. Ing na andam ko muluwas nimo. Niya ang imong gilingi, ang imong asawa nga nagduda nga naa kay kabit. Inig-ingon nimo andam ko muluwas nimo, siya pakungon ko nang nimo si imong kabit, buang ka din. Karon unsa naman sa ikaduha? Ikaduha nga quality sa gugma ni Kristo. Ang gugma ni Kristo kanunay mulipay sa iyang gihigugma. Lipayo niya ang iyang gihigugma. Muna siya, kamong mga inahan, mga amahan, nahigugma mo sa inyong mga anak? Kusga. Inyo ba silang gilipay? Wa ninyo kusia? Wa ninyo latusa? Wa ninyo kasabi? Wa ninyo badlunga? Wa ninyo yaw-yawi? Mga buangon mong dagko. Tawhanon nga gugma ang imong gigamit. Kay ang tawhanon nga gugma mga igsuon, dili mo lipay sa iyang gihigugma, kung dili mangayo og kalipay sa iyang gihigugma.
Mangayo og kalipay. Mo na mayon, ay mo pagsigdagan ha, ay mo pagsigdagan, ay mo pagsigsiaw mga buanga mo. Nga naman, kay kung magpundo na mo diha, lipay kay ko ana. Ano? Ay mo pagsigig, hugaw-hugaw diha, panglimpyo mo, panghugas mo ana mga gikan-an ninyo. Kay kung maghugas mo ana, malipay ko. Hugog mo skulik. Nasipyat ba noon? Na-apil nung pari noon. Hugog mo dako skulikta. Kay gabaan mo, di mo muhug skulikta. Nga naman, kay kung dako ang kulikta, malipay ang madre. Adi oy, ang pari, ang parokya mo ay malipay oy, kamo sa no, gatuo lang sa ginmog naong kog kwarta. Mao bitaw nga naa na sa taylaing slot. Oh, nataroy bagong slot nga gibaligya. Tag 15,000 per slot. Ang title ani Heavenly Joy. Langit non nakalipay. Nya unsa man ni siyang 15,000 para sa atong Sunday flower decorations. Gasugod karong Domingo ha. Ang una natong donor. Mao ni ang resulta sa iyang 15,000. Ang ayan ba dili? Ala donate na mo. Onya donatay 32 ka slots gikan karong buwan sa Mayo hangtod sa Disyembre kay tag-upat man ka Domingo labing sana average ba. Onya ang Mayo ug ang Hunyo naanay ni donate do na pagipakapin sa buwan man tingay ito wa nalimot nako Agosto. So 9 na ka donors ang andam magpakamatay para dunay nindot nga tan-awon sa atong simbahan. Kambot kinsa ninyo ay mosunod, no? Muna, di ko naong og kwarta, ako lang gitagaag higayon nga ang inyong kwarta mahatag sa kapuslanan sa Ginoo. Mura magaduda. Mura mamogaduda. Lahi kay kog version sa mga inahan nga buangon. Unsa may version sa mga ginikanan nga buangon? Mga nakagdaghan padir, pila ragoy akong sweldo, unsa may akong ipakaon, unsa may akong ipa-educate. Ang kwarta mo'y gibasihan aron muhigugma sa mga anak. Ang mga anak magsigig dagan, mabuak ganin ang buwag bantila juga, mabuak ganin na. Mahal ra ba kay nastanan? Anak. Imong latuson ang anak tungod lang kay nabuak ang imong flat screen nga TV kay ilang gikabyunan. Wa ka kapasalamat nga napa sila'y kamot nga ikabyon sa TV. Wa ka kapasalamat nga kamao pa silang mukabyon. Imo na nung gilatos tungod lang anang TV nga mo'y nakapahimo nimong dako na kay kagbayronon sa imong mga utang kay inutang sa nimo. Di na mo kahapit magtinagdanay sa usadyas pamilya, siging tutok anang TV, tanaw ana dihang gapiyad-piyad ang lawas nga mga bati kay nindot sa tanawon usahay. Nya latuson nimo imong anak. Hay naman ang imong gugma. Hay naman ang kaluwasan. Siging yaw-yaw, siging balikas. Unsa man ang kaluwasan nga gusto ni Kristo? Kaluwasan gikan sa sala. Nya unsa may labing dako nga gugma ikapakita para maluwas, mao na ni ang ikatulong quality sa gugma ni Kristo. Magpakamatay para sa iyang gihigugma. Magpakamatay. Sige, lingi mo sa inyong tupad. Lain na sa ning pangutana. Okay, pangutana ako no, ingna magpakamatay baka para nako. Sige, ingna. Ay kamo da rin. O ingon na imo sabi nagwa na kailan nimo, yun kamatay lang uroy. Say labot ako nimo. Oy, ang higugmaon day nato ang tanan yung mga tao. The love of God is for everyone, including enemies, including strangers. Mo nang ningon si Kristo, I was a stranger and you welcome me in your home. Da.
Ilom lagi mo. Nakaron, kung magsunod taning gugmaha, unsa may mahitabo sa unang pagbasa, si San Pedro, sila San Pablo nga nagsunod sa gugma ni Kristo, ang nahitabo mura na sila Ginoo. Niluhod gos Cornelio kay mosimba ni Pedro, pero ang nahitabo ni San Pedro, wa gyud siya magpakaginoo na amaroy gasunod or nagamit sa nga ni Kristo nga nagangkon-angkon na nga sila na kunoy Ginoo. Pero si San Pedro ningon, ayaw pagsimba nako, tao ra ko, di ko Ginoo. Channel ra ko sa gugmas Ginoo gahom. Mahimotang gamhanan, mahimotang inspiration sa atong isig katao. Kamong mga ginikanan, nakasuway na mo ang inyong anak niluhod sa inyong atubangan kay musimba? Or inyong gipaluhod? Ako sa una, sige lang kung luhod sa altar. Ang mudapat sa akong lawas, dili ang mahapo-hapon nga kamot sa akong inahan, kung dili ang hapos sa mga sangas bayabas, nga mga putol gyud sa akong lawas. Hain na kato ibutang sa Ginoo rong inahana. May gani ang akong mama nakabawi. Pagdako na nako, mga 12 pataas, 1 agyon mulatos, nakaamgo tingali. 40 na yung buutana. Ado naman gay chance. So kamong mga inahan nga mga buutan, maintain your godly love. Pakpak sa mga ginikanan. Labi na gyud tong dunay mga 12, 15 kabuk anak. Pakpak, pakpakan nato sila. Kadtong wa gyud magamit og mga pills og mga ayudig kondom. Pakpak. Pakpak. Para sa mga buangon nga inahan. Pagbag-o na mo. Sunda na si Kristo. Nya doon na siya saad kung musunod ta. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, makaila mo sa Ginoo kung maghigugmaay na mo sama sa gugma ni Kristo. Makaila. Maka-experience sa presence of God. Unya kung maka-experience na ka sa presence of God, matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Ninduta no? Perfect happiness. Motong atong gitawag og heavenly joy. Doon na pagi ikaduha, kanay porting ninduta. Asa to iyang giingon diri? Nalimot naman. Busa, ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Sa akong ngalan. Pasabot sa akong gugma, sa akong presensya. Bisag unsay inyong pangayoon, ihatag na. Nangayo ba mo nga mabuutan inyong mga anak? Pagpakamatay mo para nila. Buutan gina. Nangandoy ba mo nga ang inyong mga bana mahimong buutan? Nangandoy mo wa? Hala, pagpakamatay mo para sa inyong bana. Kamong mga bana, nangandoy ba mo nga ang inyong mga asawa mugwapa ang naong? Nangandoy mo? Hala, higugma ang inyong asawa sama sa paghigugma ni Kristo. Di ba gwapa kay nagnaong? Pero ligay ka mo higugma, ang silingan mo'y mugwapa. Oh, yawanon ka. No?